Hi, mga bay, and welcome back again sa atuang YouTube channel. My name is Bay Gamay. Og karon, another confession ang akong basahon para kaninyong tanan. Pero before ko magsugod, ay kalimot sa pag-subscribe sa atuang YouTube channel og pagtuplok anang notification bell aron updated mo kanunay. Og kung gusto mo nga magpa-shoutout, i-comment lang na kay ipang shoutout among tanan. Og karon, mga bay, sa tanang mga naminaw, ania na ang confession nga gikan sa Yosinian Freedom Board. Ex-girlfriend turns to asawa-asawa. Kung ang tawag sa dulaan nga tarak kay tarak-tarak, ako pod asawa pod ko sa akong ex, kay asawa-asawa. Which is siguro dula-dula ra pod ning amoa. Hi, readers og listeners, you can call me I, taga Davao. And avid reader pud ko diri nga page. Ang naisip nako nga i-share na lang pod nako akong love story. Medyo taas-taas jud ni, so ato nang sugdan. It's already one year since nagbulag mi. Pero sa sulod sa one year, gauban gihapon mi. Naa gihapon may communication sa usag usa. Connected gihapon ming duha. Even ako sa iyang pamilya, to the point nga nahulog gihapon mi nga ex with benefits. Actually, ang dahilan sa among pagbulag is dili jud sa ingon nga labo na kayo mi. Kalit-kalit ra jud tong panghitaboa. Okay pa kay mi ato? Nagkita ra mi atog kalit kay ako nilaag with friends and siya pod. Mao to nga after nang uli ako mga kauban, niuban sad ko kadali siya ha. Ang nag-istoryahanay ra gud mi, unya naa man mi hisgot about sa iyang mga friends nga suya kay siya kay ngano daw magbuot ko nga magsige siyag uban sa iyang mga amigo. Pero dili gud, wala jud ko nagbuot. Suportado pa man gani ko niya permi. Like sa ilang mga sayaw, dancer magud siya. Sige ra silag apil-apil og contest ba. Katong nga time nga nagpagawas ra jud ko sa akong gibati, kay feel manggod nako mas dako siyag time sa iyang mga barkada kaysa sa akoa. So nagselos ra ko, pero siya na misunderstood guro niya ug nasuko siya nako. Ako pod nasuko pod ko niya ato nga time. Kay wa ko niya nasabtan. Sa sobra nako nga kalagot, gibulagan nako siya. At first, wala jud siya nisugot. Didto siya gasugod naghilak pagisgot nakog bulag siya ha. Mao to nga gipauli nako niya, pero di pa man ko musugot. Sige man jud kog ingon ba nga bulag na lagi ta. Og sa sige na kog balik-balik ana, niingon ra jud siyag, "Oo, bulag na ta. Pag uli na didto." Perte jud akong hilak ato kay aside sa bulag na jud mi, first time pud to nga nahitabo nga gibiyaan ko niya. Nga wala ko niya gihatod sa balay. Usually manggod pag mag-away mi, ihatod jud ko niyag balay ana bahalag wala mi tingugay kay layo-layo pud biya amo ang balay. Medyo delikado pud sa akoa nga mouli nga ako ra usa. Pero kato jud nga time, nakaya jud niya nga gibiyaan ko nga ako ra usa mouli sa moa. Which is di nako masisi pud siya ha, kay grabe pud siguro siya nga nasakitan ato. Pagkaugma ato, ni text ko niya. Gibawi nako akong giingon nga nakigbulag ko niya. As in jud, nagmahay ko nga nung naingon nako to. Tinuod jud nang ayaw pag-decide pag suko ka kay mahayan ra jud nimo. Mao to nga ni text ko niya. Ni-reply pod siya, pero iyahang ingon sa akoa nga mag-relax sa daw ming duha. Ana siya sa akoa nga mag-communicate ra gud daw gihapon mi, pero di sa daw mi magbalik. Dira ra mi magbalik og okay na jud ang tanan. Months passed by, okay ming duha. Among tinagdanay sa usag-usa is same ra gihapon tong uyab pa mi. Kaya lang naalay nagbag-o gamay. Since di na mi uyab, daghan nagbawal. Bawal ko magselos, bawal ko na masuko nga sige siyag laag, tas dugay mauli. Bawal na jud ko magbuot niya kung unsa iyang gustong buhaton. Kato nga time, Perme ra jud ko masakitan. Perme ra ko maghilak. Perme ra ko magselos sa mga babae nga sige duol sa iyaha. Kay dancer lagi, daghan kayo giduol. Bisan pag katong uyab pa mi, daghan na jud. Makaingon biya jud ko nga adarit jud siya. Ang nakaapan lang ato di na mi uyab, so bawal na jud ko masuko niya. Kato nga time, gusto na jud ko nga magbalik mi kay feel manggod nako nga okay na mi. Ready na ko, pero every time i-ask nako siya kung okay na ba siya, moingon na pud siya nga dili pa. So ako, okay na lang pud ko. Bali naghulat na lang pud ko sa iyang desisyon. So kay di naman jud nako makaya ang kasakit, nilayo ko. Wa na ko'y text-text, wa na jud ko'y pakita ato niya. Among relationship diay is open na gyud sa among mga pamilya. Sila mama kabalo nga siya akong uyab. Iyahang pamilya pod. Close na jud kaayo mi sa iyahang pamilya. Apil gani sila tabang para lang daw magbalik mi. Pero wala eh. Wala nag-work, ambot nga no. Until one time, okay na unta ko. Moving on na unta. Nikalit og text iyahang ate sa akoa. Magsosyo daw mi og ukay, tapos himuon lang daw namog mini boutique ang ilahang garahian. So since kaning pamilya niya mga tutsar man kayo sa ako, grabe kaayo sulsul sa ko nga dawaton ng offer siyang ate. So gidawat pud nako. Sayang man pod ang opportunity. Pangdagdag income na lang pod para sa akong self. So ang ending, nahimo nga perme na ko moadto silaha para lang magbantay sa among mini boutique. Perme na nako siya nga makita. So ang process sa ang pag-move on from mga 54% to 0% a real quick, as in jud. Kay okay man gud mi. Bali iyang pagtagad sa ako atong uyab pa mi, wala jud nagbago. Bisan kabalo siya nga galayo na ko niya. Almost one month pud biya to nga wala ko nagparamdam niya. Pero bisan gipili nako nga molayo siya ha, akong pag-love ug care wala jud nawala. Wala jud nakuan. Kabalo jud ko sa akong sarili, sa akong heart, nga love pa gyud kaayo nako siya. Mao pagkita na magbalik, pag uban magbalik, kabalo jud ko nga mag-suffer na pod akong heart sa iya. Pero gi-take gihapon nako ang risk. Gipili gihapon nako ang masakitan na pod sa iya. Dayon, nag-start siya sa iyahang work. Since iyahang work is kailangan jud nga naay magpukaw niyag sayo para maligo, dapat naay magluto niyag sudan para siyang breakfast ug balon pang lunch at the same time. Nya kay busy miyang mama, usahay jud dili kay siya maatiman jud. At first, wala jud ko nag-volunteer nga ako ang mag-atiman niya. Wala gani ko ga-expect nga kato diayng pag-sub nako sa iyang mama ato nga time kay wala man iyang mama ato, nag-ospital kay nagbantay siyang manghod. Nga makarir na jud nako akong pag-atiman niya. Hantod na pirmi nako matulog sila ha, para lang mo atiman niya kada buntag. 3 years and 2 months na mi together. Apil na tong nagbulag mi. And 3 months na pud kong nahimong asawa-asawa niya. Ako ang nagaluto, galabas siyang sanina. Ang nahulog na jud siya nga live-in na mi together. Ambot kanusa pa ni mahuman ang dapat human na unta. Wala pa jud mi nagbalik, an wala pod namo na istoryahan ug unsa juy tinuod nga status namo. Every time man gud nga gusto na akong istoryahan namo na, muiwas siya. Ambot gani nga no. Wala man pud siya laing ginapanguyaban. Ang witness ko ana kay permi na mi mag-uban ron. Sa pagkakaron, happy ko. Happy gihapon bisag way kasiguraduhan sa among duha. Kabalo ko nga tanga na kay ko para ani. Pero unsaon taman nga nihigugma raman ko niya, unwilling gihapon kong atimanon siya sa tanang kailangan niya. Kabalo pud ko nga anytime pwede mi ma-end and ready na ako ang self and heart para ana. Mao lang to. Salamat sa pagpaminaw. Og mga bay, mao kana ang confession nga Ex-girlfriend turns to asawa-asawa. Kung naa moy mga comments, reactions, mga opinion, i-comment lang na kay ato na siyang basahon sa sunod nato nga video. Og karon ato ning ipang shout out, ato ni siyang pangbasahon ang inyuhang mga comment sa ato ang niagi nga video. Gikan ni siya sa story nga "My Crush Landing on New Love Story." Hi kang Geraldine Mesa, apil pod kang Imelda de los Santos, kang Chris 20 nga nangita sila og part 2 sa confession nga "My Crush Landing on You". Og hi pod kang Maria Faith Somo, kang Cheza Arcilia, kang Lorraine Rabanes, hi to you. Apil pod kang Diana Rose Logoronio, kang Jelomay Novabos, Jeline Centillas, Mitchell Dumaog, kang Chris Vice, Hoy, another atangan na sad ang sumpay. Og kang AZ May Aba, apil na pod kang NC, kang Norbeta Tampus nga nangita lagi sila part 2 aning story. Kang Desiree Laga, asa naman ang sumpay? Kang Wena Lua o kang Cheza Arcilia. Sa tanang mga nag-comment, sa nag-react, sa nagtanaw sa ato ang mga audio confessions, sa ato ang video confessions, daghan kaayong salamat kaninyong tanan. Hangtod sa sunod higayon, diari lang sa ato ang YouTube channel, ay kalimot sa pag-subscribe o pagtuplok sa notification bell aron updated mo. Ako si Bay Gamay, moingon og daghang salamat kaayo sa inyong pagpaminaw.